Maayong buntag, kini ang Sugbo News Live. Hingpit ang pagpangandam sa Cebu Provincial Government sa hulga sa Bagyong Tino. Si Governor Pam Barriquatro nagmando sa Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa pagkig-coordinate sa mga LGU aron sa pag-alerto sa seguridad ug kaluwasan. Atong susihon usab ang sitwasyon sa isla sa Camotes nga gipaubos na sa signal number 2. Adunay live report anaa sa atong linya si Elton Brian Serna. Brian, kumusta ang inyong sitwasyon diha sa isla sa Camotes? Yes, Munching, ni ata live nalukad sa isla sa Camotes, particularly sa Tudela. O ang atong sitwasyon diri karon, nagsugod na ang pagbunok sa ulan, no? Dili pa kayo kusog, apan consistent na. And ang atong mga MDR RMO dinhi nagsugod na gyud nga gipa-force evacuate labi na ang katong nas mga coastal areas o as early as ganinang buntag po ang mga atong mga higala dinhi naghinay-hinay na pud og evacuate sa mga evacuation center located diri sa Tudela Central School. Ang uban naa dito sa gym ug naa po dito sa Santander National High School. So far sa pagkakaroon, wala pa kaayo movement ang dagat. Apan i-expect na ito nga karong gabi o unya sa kadlawon, muwas-was na kining bagyo. Konching. Brian, ato ang mga sakyanan diha sa mga mananagat, unsa man, naanatay kasagaran gud sa isla, kini bayanihan system sa mga sakyanan. Unsa roy atong sitwasyon diha, Brian? As early as ganina, nag-ground ko, Mojang, nakita na ko nga ilan nagyong gipangsaka, no, gipangbutang sa karsada, dinhi dool sa eskwelahan, ang mga bangka nila. Ang uwan dito sa San Francisco, sa Puro, mauman gihapon, gipangbutang na nila sa taas ang ilang mga kining mga bangka nga panagatan. So mauman to, Brian, no, wala, dili pa dagko ang bawod, pero andam na ang mga tao unsa man alerto na gyud ang mga katawhan nato diha sa Camotes sa pagsud na unya nganing Bagyong Tino. Yes, in fact sa akong gikasulti ganina Guzmon, as early as alas 6 sa buntag ang mga tao naghinay-hinay nag-evacuate dinhi sa ato mga evacuation center and nangagipangandaman gini nila especially ang atong mga local MDR RMO, no, sayo kay sila tanan nga na nagtuyok and in fact ang katong mga nasa coastal areas ug sa mga bukid nga areas ilag yung gipakanaw gi-ensure gid nila ang tanan natong mga igsuon, mga kaigsuonan, mga citizen nato nga maka-evacuate gid safely. Salamat, Brian Serna, nanukad sa isla sa Camotes. O gikan sa Camotes, tabok ta sa isla sa Bantayan. Nangandam na usab ang mga residente sa pagsiguro sa kaluwasan ug pagsalbar sa mga kabtangan. Naa sa atong linya si Jomari Kahutay live. Jomari, kumusta ang isla sa Bantayan? Sir, maingad lang, Sir Munching. Ang sitwasyon karon sa Madedios is ang tanan mangingisda sa lungsod sa Madedios nagtinabangay og saog sa ilang kasatag sa naput aron sa pagpangandam sa mga abot nga Bagyong Tino. Kanina mga oras, sir, nagsugod na busog ang uwan or damog baga ang dampog tungod kaya Bantayan Island gideklara na og signal number 2. Makita po nato ang ubang pamilya, mga barangay employee na nagamatamag na og pamutol sa mga sanga sa taas nga kahoy sa preparation sa Bagyong Tino. Mauna na, sir, Jomari. Yes, sir. Ang kaning pagpamutol sa kahoy sa mga residente unsa man para masiguro nga way madatugan or simbako walay madisgrasya. Yes, sir. Nanigurado ang pamilya nga maputol dayon na ang mga taas nga mga sanga sa kahoy tungod for the security purposes. Kaya kani mangandal man ta kay wala ta kay balo kung unsa ni kakusog
ang bagyong Tino nga moabot sa Visayas. Jomari, ang sigurado gyud ko nga daghan kayo mga pump boat diha sa isla sa Bantayan. Ang ato karon kun unsa man nakaigo ni asa nila gipang safety ilahang mga sakyanan. Sa makita nato ganiya sir, sa nakita namo ganiya day nakita namo ganiya sa barangay Mansilang kundi makita nato ang mga mangingisda nga gisaog nila gisaog nila ang ilang mga pambot dito na sa Itag Kasada for tungod siguro wala kay balo nga ang dagat mo saka wala for the security purposes po sir. Ang mga tao diha Jomari unsa man nanay nangadto na sa mga evacuation center? Sir, from the ang ubang Kinawa sa linya si Jomari Kahutay. Nanukad siya sa isla sa Bantayan. At ang uban pa mga kasayuran ug mga balita, may labot ang Sugbo. Dinhilang sa Sugbo News page. Sugboanon, mangin labot kita, magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Og sa kining pag-abot unya sa bagyong Tino, amping ampo og alerto ta Sugbo. Ako si Munching Oxlero, kini ang Sugbo News Live.